Dakong garbo sa mga bulanon nga usa sa mga top-notcher sa 2022 Physician Licensure Examination taga Buena Vista, Bohol. Ato siyang ila-ilahon, pinaagi ni ining report. Siya mao ang 31 anyos nga si Mark Januel Matabilas Duavis nga anaa sa ikanapo nga dapit sa tinuig nga pasulit nga adunay 87.08% passing rate. Si Duavis cum laude og class valedictorian o graduado sa University of Cebu School of Medicine. Dako ang iyang pasalamat sa grasya nga iyang nadawat kay alang kaniya resulta kini sa iyang paningkamot ilabi na ang paggahin og oras sa review. I was very happy. I was shocked. I was even crying, and no, it was very fulfilling. And yun, moto kanang medyo nindot kay siya nga feeling. To be honest, it was fulfilling and rewarding at the same time. Buot ni Doc Mark nga magsilbi sa nasod isip doctor to the barrio. Iyang tambag sa mga kabataan. To never give up on your dreams, no matter how siguro impossible they may seem. Because once you always strive to aspire and do whatever it takes to reach that dream, it will happen. Ato ni Dr. Duavis, unom katuig niyang nahuman ang pre-medical school ug laing 5 katuig aron mahuman ang med school. Gani sa iyang pangidaron, mas maguwang siya sa iyang mga batchmate. I do hope that everyone will be able to, take on the challenge or whatever your heart desires. Grab it because life is just once. Gumikan sa iyang nakabot, mapasigarbuhon ang iyang mga katagilungsod. Gani ang lokal nga kagamhanan sa Buena Vista, muhatag sab kaniya og cash incentive og plake. Isip 11 nilang residente nga top-notcher sa Physician Licensure Examination. Sangad sa kinatibuk-an lungsod sa Buena Vista, dako ang kalipay og ni-fail po ko sa kagarbo nga usa ka Buena Vistahanon ang nahimo nga top 10 sa bago lang naghimong professional physician licensure examination. Ang nakabot ni Doc Mark, mikulit o kasaysayan sa iyang lungsod og siya nang hinaot nga aduna pay musunod nga mga kabataan nga muhatag og dungog sa Buena Vista. Uban ni Clans Gabutin, Chelo Valiana, Balitang Bisdak.